God. Salamat sa Ginoo sa pribilehiyo nga magamit ko pag dasig ninyo pinagi sa pulong sa Ginoo. Malipayon ba mga igsoon? Ay, ato pakpakan ng Ginoo ana. So, ako mong gihangyo dito magdugay ito ta sa ato ang pagtuon og pagpamalandong sa pulong sa Dios. Niya ako mong gihangyo pag-abli sa inyong Biblia sa Colosas kapitulo 1 bersikulo 24 ngadto 27. Kung inyo na nakita ako mong gihangyo pagbarog sa makadiyot agi pagtahod sa atong Dios samtang atong basahon ang iyang pulong. Nagiyon dinhi. Og karon gikalipay ko ang akong mga pag-antos tungod kaninyo. Kay pinaagi sa akong mga giantos nakatabang ako sa paghingpit sa wala pa matapos nga mga pag-antos ni Kristo alang sa iyang lawas nga mao ang simbahan. Gihimo ako sa Dios nga sulugoon sa simbahan o gitugyanan sa mga buluhaton aron hingpit nga masangyaw ang iyang mensahe alang sa inyong kaayuhan. Kaniadto gitaguan niya ang maong mensahe apan gibutyag na niya karon ngadto sa iyang katawhan. Kay maoy tuyo sa Dios nga ibutyag niya ngadto sa iyang katawhan ang iyang bahandianon ug mahimayaong tinago nga iyang giandam alang sa tanang katawhan. Ang tinago mao nga si Kristo anaa kaninyo. Napasabot kini nga makaambit kamo sa himaya sa Dios. Panalanginan sa Dios ang iyang pulong, magampo tas makadiyot mga kaigsuonan. Ako mo gihangyo pagduko sa inyong mga ulo ug pagpiyong sa inyong mga matas makadiyot. Langit ng Amahan, amo kang gidayeg, gisimba, ipasidunggan ka na mo, Lord. Among giila o gitahod ang imuhang balaan nga presensya nga niya sa amo ang taliwala karon. Salamat, Lord, sa imuhang pagpadayag niini. Tamis kaayo ang imuhang presensya. Samtang kami nagakahiusa sa pagsimba o pagdaig nimo. Sa diyang kami nag-awit, sa diyang kami nagahalad sa mga kasing-kasing diha kanimo, Lord God. Kasing-kasing nga mapasidunggon, kasing-kasing nga mapasalamaton, kasing-kasing nga nagtuboy kanimo, nagtuboy sa iyong balaan nga pangalan o Dios. Salamat, Lord, nga padayon ka nga nagmatinud-ano namo. Bisan kami dili matinud-ano nimo. Salamat nga walay paghubas ang imong grasya nga imong gipadagaya nga ri sa mga kinabuhi. Buutan ka gayud nga Dios. Salamat nga ikaw ang among Dios, Lord. Niining kahaponon nagampo mi tagbua ang matag usa ka panginahanglanon namo, Lord. Espirituhanon nga panginahanglanon. Nagampo mi nga magministeryo ka sa mga kasing-kasing. Nakita nimo ang mga kahuangan sa mga kasing-kasing ug nagampo mi nga human niini mao nga serbisyo mapuno kami sa kinabuhi, Lord God. Busga kami sa imong pulong. Dihugi mi sa imong espiritu, Lord, aron sayon og tin-aw namo kining masabtan. Ug bag-uha ang amo ang pagpanabot ug pagpanlantaw nining kinabuhi. Gamitan lang ko nga instrumento, Lord. Himuan lang ko ang agianan sa iyong pulong. Giilan ako nga wa ko'y katakos ug kahimuan ni mga butanga. Tabuni lang ko sa imong krus. Unsa may mahuman namo, imo lamang ang tandog himaya sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Malingkod ta mga kaigsuonan. Ato ning uluhan ang ato ang pagtuon o pagpamalandong niining kahaponon karon matinud-anong pagpangalagad. Kung magisgot ganitag matinud-anong pagpangalagad, ang atong pagpangalagad is ngadto gayud kang Kristo. No? Mangalagad sadta sa mga tao, pero dili tao atong gialagaran kundi nangalagad ta sa Dios pinaagi sa iyang katawhan diha sa iglesia mga kaigsuonan. Kung mangutana ta sa unsa man gyung paagihang magmatinud-anon ta sa ato ang pagpangalagad kang Kristo. Mahitabo lamang kana siya sa dihang atong mapataas si Kristo. Sa dihang ato siyang matuboy
sa tanan gayud sa atong kinabuhi. Kining bahina sa kasulatan nga bag-o lang natong gibasa mga kaigsuonan, si Pablo dinhi naghisgot mahitungod sa iyahang ministeryo o sa buluhaton nga gipiyal sa Dios ngadto niya. Og iya usab dinhi nga gisgutan nga niining mao nga buluhaton nagmatinud-anon siya sa pagpangalagad kang Kristo pinaagi sa buluhaton nga gipiyal sa Dios ngadto kaniya. Og kining mao nga bahin sa kasulatan nga mao'y gipasikaran sa ato ang pagtuon ining kahaponon karon, dili lang ni siya applicable ngadto ni Pablo isip usa ka maayong sulugoon ni Kristo, kundi applicable kini siya kanatong tanan mga kaigsuonan. Kanatong tanan nga mga Kristohanon. Kanatong tanan nga mga magtotoo ni Kristo. Kung ikaw tinud-anay gyud ka nga nakailan ni Kristo, nga mao'y imong personal nga manunubos, nan wala kitay kalahian kang Pablo. Wala kitay kalahian sa usag-usa nga ni karon dinhi. Kitang tanan mga sulugoon ni Kristo. Ang matag usa ka Kristohanon is a servant of Christ. Ang matag usa kanato gitagaan ta sa Dios og nagkalain-lain nga mga espirituhanon nga mga gasa. Aron pinaagi ni ini mao nga mga espirituhanon nga mga gasa, mao kini siya'y maghatag kanatog kahimuan aron nga makapangalagad kita sa atong agalon nga mao atong Ginoong Hesukristo. Ug ang matag usa kanato nga nian ining kahaponon karon aduna kitay ministeryo. Adunay buluhaton nga gipiyal gisangon ang Dios sa matag usa kanato nga angay nga atong i-fulfill. Ato kining makabot na to ang kalampusan ni ini hangtod sa takna nga bawion na sa Dios ang iyahang gipahulaman nga rin nato nga mga kinabuhi. Siguro matag-usa na to nga ni adini lain-lain tag mga panghuna-huna. Aron nga makahimo ta og pag-object ni ini. Siguro moingon ta dili man ko full-time worker. Dili lang ko mo-appeal anang gitawag nga pagpangalagad. Siguro ang uban na to moingon ta, dili man ko kamao mo kanta. Ang uban na to moingon dili ko kantigong mo duyog og instrumento. Siguro ang uban moingon wala man ko ka eskwela sa Bible school. O ang uban na to nga ni adini makita na to nga mahinungdanon ning butanga nga mga lagad gyud ta ni Kristo. Ang problema lang tungod kay bisita ug wala tay ikahatag nga panahon diin ang matag usa kanato malambigit kita diha sa pagpangalagad sa ato ang Ginoong Hesukristo. Si Pablo mga igsuon nga mo'y nagsulat ni ini mga bahin sa kasulatan nga mo'y gipasikaran nato sa atong pagtuon ining kahaponon, nakita niya iyang kaugalingon. Nakita niya iyang kaugalingon nga siya pinili sa Dios. Nakita niya iyang kaugalingon nga siya tinawag sa Dios. Ug nakita niya nga ang buluhaton nga gipiyal sa Dios niya is usa ka stewardship nga butang. Nakita niya nga usa ni kabutang nga gipiyal niya ug siya usa ka piniyalan. Piniyalan sa Dios mga igsuon. Ug tungod kay maon ni siya'y nakita ni Pablo, nasayod siya ug kahibaw siya nga maghatag siya ngadto sa Dios og husay account mga igsuon sa mga butang nga gipiyal sa Dios nganha kaniya. Ug walay kalainan kita ngadto kang Pablo. Moabot ang adlaw sa atong kinabuhi nga moatubang kita sa atong Ginoo mga igsuon. Ug muhatag kita niyag panubagon. Kung giunsa nato paggamit ang kinabuhi nga iyahang gipahulaman sa matag usa kanato. Mao na nga si Pablo makita nato nga nagkugi gyud siya.
Nagpangabudlay gyud siya bisag unsa pay mga sirkumstansya nga nagpalibot og nag-alirong sa iyang kinabuhi samtang sulod siyang kasing-kasing anaa ang burning desire nga makapahimuot siya ngadto sa iyang Savior and Lord nga mao si Ginoong Hesus. Wa sila ing gipangandoy kundili makaplagan siyang buutan og matinud-anon nga sulugoon. Ingon ana bang ato ang pangandoy sa kinabuhi? Angay lang mga igsoon. Nga ang matag usa nato mangandoy ta sa pagpahimuot sa ato ang Ginoong Hesus. Ug angay nga mao na siya ang pinaka-top priority sa ato ang kinabuhi. Ngano man kaha nga inani man kadasig si Pablo. Tungod kay gusto siya mo'y iyahang pangandoy nga alagaran niya si Kristo nga matinud-anon gayud. Matinud-anon nga pagpangalagad. Kung si Pablo tinawag sa pagkasulugoon, balikon nako, ang matag usa nato nga ani ning kahaponon karon tinawag og pinili sadta nga mga sulugoon ni Kristo. Amen ba? Bein na imong tapad sulugoon ka ni Kristo. Nahuna-huna na ba nimo, Brad? Nahuna-huna na ba nimo ni sister? Nga ikaw sulugoon ka ni Kristo? Nakita na ba nimo imong kaugalingon? Nga ikaw sulugoon ka ni Kristo? Angay lang nga mahuna-huna nimo ni sa imong kaugalingon. Angay lang nga makita nimo ni siya sa imong kaugalingon tungod kay balikon ko, adunay usa ka adlaw nga ang matag usa kanato mga tubang kita sa ato ang Ginoo ug muhatag kita ngadto kaniya og husay kung giunsa nato pagbuhat, giunsa nato paggamit ang mga butang nga iyang gipiyal sa atong kinabuhi. So giunsa man nato paggamit ato ang mga oras. Giunsa man nato paggamit ang mga blessing nga ato nadawat sa Ginoo. Giunsa man nimo paggamit ang financial blessing nga imuhang nadawat sa Ginoo. Of course, bunga na sa imuhang pagkugi, sa imuhang paghago. Pero ang tuburan ni ana is gikan gyud sa Ginoo. Imo ba ning gigamit sa pagsuporta sa buluhaton sa Dios? Imo ba ning gigamit sa pagsuporta sa mga magbubuhat sa Dios? Giunsa man nimo paggamit ang mga espirituhanon nga hiyas nga naa ka. Gikan man na sa Ginoo mga kaigsuonan. Siguro moingon ta, naamang ko'y hiyas, pastor, na ako'y gasa. Pero ang akong gasa, dili kayo siya importante. Dili kayo siya mahinungdanon. Dili man ko kawali. Dili sad ko katudlo. Dili sad ko usa ka ibanghilista. Pero timan ini sa mga igsuon, ang matag usa to gitugahan o gipiyalanta og at least usa ka espirituhanon nga gasa aron maoy magamit nato sa ato ang pagpangalagad sa atong agalon nga mao si Kristo Jesus. Nakahinumdum mo atong sumbingay ni Ginoong Hesus? I-note lang ninyo, makaplagan ninyo sa Mateo 25 versikulo 14 ngadto sa 30. Og ang uluhan ni ini mao nga sumbingay is ang sambingay sa tulo ka sulugoon. Nga sa in English, ang uluhan ni ana is the parable of the talents. Og ang istorya ani adunay usa ka sulugoon nga nakadawat siya usa ka puntil nga salapi. Og gihatag to sa iyang agalon niya para iyahatong gamiton para mulago siya. Mulambo, mutubo, muginansya. Madubli siya or matripli o mudaghan, musanay. Apan unsa may gibuhat ni ining mao nga sulugoon. Inay nga iyahan ning gamiton sa kung unsay katuyuan siyang agalon nga nung gipiyal ni ngadto kaniya, ang iyang gibuhat iyahan ni nga gilubong. Unya kung atong lakturon ang istorya sa dihang nibalik na ang agalon, og nasayra niya nga mao ni siya gibuhat siyang sulugoon, kahibaw ba mog unsay gisulti siyang agalon ngadto niya? Diingon ang agalon ngadto ni mga sulugoon, wala
kay hinungdan. Ganahan ta nga atubangan sa tong Ginoo ingnon ta wa kay hinungdan. Og niingon ang agalon tapulan ka nga sulugoon. Inote lang niyo Mateo 25 versikulo 26, makita na ninyo. Kung ikaw igsuon, wala gani kay gana ug wa kay kalipay ug wa kay tinguha uwa ka malambigit diha sa pagpangalagad ni Kristo, usa na siya kailhanan, usa na siya ka mark, usa na siya ka sinyalis nga ikaw wala mahiusa ni Kristo. Wala pa ka mabilong ngadto ni Christ. Unsaon man aron mahimo kitang buotan na sulugoon ni Kristo. Sama sa akong pag-ingon kaganina, mamahimo lantang matinud-anon sa atong pag-alagad ni Kristo, sa dihang mga lagad ta ni Kristo, pinaagi sa ato ang pagpataas kaniya sa tanan gayud sa atong kinabuhi, mga igsoon. Meaning, ang matag usa nato kanunay natong giila, kanunay natong gibalik ang himaya ngadto ni Kristo. Kanunay natong giila nga kung wala si Kristo, wala gayud kitay mahimo sa atong kinabuhi, mga kaigsuonan. Ni ay pangutana nga atong tan-awon. Basahon nato. Sa unsang paagihan nato mapataas si Kristo diha sa atong pag-alagad kaniya? Una, diha sa malahutayong pagpangalagad. Buti pasabot mga igsuon, kini ato ang pagpangalagad sa Ginoo, wala ni siya retirement. Walay break, walay parking. Daghantag, nagtuo ko kitang tanan nga niya karon dinhi, doon natay mga nakita og mga nahinumduman nga mga kaigsuonan nato kaniadto nga grabe kainit og kadasig sa pagpangalagad sa Ginoo. Apan karon wala na. Tinuod yun na ang giingon nila, maayo ang pagsugod, pero dili maayo ang pagtapos. Kaya ang tinud-anay nga alagad ni Kristo, ang tinuod nga Kristohanon is magpadayon gyud siya sa iyang pagpangalagad sa Ginoo. Bisan pa sa mga kalisdanan, bisan pa sa mga sirkumstansya, bisan pa sa mga kakulian, bisan pa sa kawalag-on, o sa bisan unsa mga bagyo ug mga unos ug mga pagsulay sa pagtuo nga modangat ug ato masugatan sa tong kinabuhing Kristohanon, dili ni siya sara nga makapapugong nato nga muundang ta sa pagpangalagad sa tong Ginoong Hesukristo, mga kaigsuonan. Pero daghantag madungog nga sa dihang nanugyan na hinuon ko sa kinabuhi ni mo Lord, nagkaingon ani na hinuon kong kinabuhi, wa na ko'y rason nga mga lagad ni mo Lord. Apan dinhi gipakita ni Pablo, mga igsoon, nga siya mismo wala mo undang, kundili nilahutay siya bisan sa mga pagsulay nga iyang na-encounter, nangalagad siya og iya kining gibuhat for the sake of Christ and for the sake of the church, mga igsoon. Basahon na to ang versikulo 24, nag-ingon, "Ug karon gikalipay ko ang akong mga pag-antos tungod kaninyo. Kay pinaagi sa akong mga giantos, nakatabang ako paghingpit sa wala matapos nga mga pag-antos ni Kristo alang sa iyang lawas nga mao ang iglesia." Ang pangutana nato dinhi, mga igsoon, mo ni, unsaon nato pagsabot ang giingon ni Pablo dinhi? Kay pinaagi sa akong mga giantos, nakatabang ako paghingpit sa wala pa matapos nga mga pag-antos ni Kristo. Nakita niyo sa ato ang slide? Oh. Nagpasabot ba ni siya, mga igsuon, nga ang gibuhat ni Ginoong Hesus didto sa krus sa Kalbaryo, 2,000 anyos na ang milabay, dili to siya kumplito? Nagpasabot ba to siya nga ang pag-antos ni Pablo, ug maingon man ang imo ug ang akong pag-antos ug ang mga
pag-anto sa uban pa nga mga Kristohanon, mga kaigsuonan is maoy makapahimong hingpit o komplito sa kasakitan nga giagian ni Kristo Jesus o sa iyang kamatayon para mamahingpit ang atong kaluwasan? Dili, mga igsoon. O klaro na siya nga gitudlo sa kasulatan. Klaro na siya nga gipasabot sa Biblia, mga igsoon. Gani sa bag-ong tugon, gipakita man gyud dinhi nga ang kasakitan o ang kamatayon ni Kristo Jesus dito sa krus sa Kalbaryo is igo na to siya. Meaning sufficient to siya. Sufficiente siya aron nga makaangkon ta og kaluwasan. Si Ginoong Hesus mismo, in-outline niyo Juan 19, versikulo 30, niingon siya, usa ka proklamasyon, ingon siya, natapos na. Pag ingon niyang natapos na, wa siya maingon nga patay na siya, kundi natapos na niya ang trabaho sa kaluwasan, mga igsoon, alang nato. Ang pagtubos ni Kristo alang sa mga makasasala is gisecure gyud niya. Walay kulang o walay sobra, mga igsoon. Og si Pablo niingon siya, basahon na to sa Colosas 2:10, o gihatagan kamog hingpit nga kinabuhi diya sa inyong pagkahiusa kaniya. Wala lang ni mapasabot, mga igsoon, sa ato ang kinabuhi, human aning kinabuhi. Wala lang ni mapasabot sa atong kinabuhi karon, kundili napasabot ni siya sa dihang nahiusa kita ni Kristo Jesus, mga kaigsuonan. Ang atong kinabuhi is hingpit na. May kasiguraduan na kita. May kasiguraduan kita sa kinabuhing dayon human sa atong kinabuhi nining kalibutan na. Og hingpit kita tungod kay si Kristo, igo nas tong kinabuhi. Sa bisan unsa nga mga panginahanglanon nato, may kalipay kita, may kalinaw kita, may katagbawan kita, mga kaigsuonan. Kita ang pinakadato nga tao sa kalibutan. Tungod kay sulod sa tong kasing-kasing, madagayaon kini siya. Nagbaton kita og madagayaon na kinabuhi. Og ang madagayaon na kinabuhi, mga igsoon, dili na siya masukod sa mga butang atong gihuptan, kundi usa na siya ka-attitude of the heart. Meaning, unsa pay pangitaon nako sung kinabuhi? Si Kristo igo na nako. Og ang atong kinabuhi karon nga makahuluganon, mas labaw kini siya makahuluganon kung ugaling moabot man ang takna nga motaliwan na taning kalibutan na. Sama sa giingon ni Pablo, alang kanako ang pagkinabuhi mao si Kristo, og ang kamatayon maoy akong ginansya. Si Pablo o ang Biblia nag-ingon nga ang kamatayon ug ang pagabanhaw ni Kristo ni resulta kini siya. Asa man nga ang atong mga sala napasaylo. Buti pasabot, mga igsoon, dili na ta hinukman sa silot. Ang Biblia klaro kay nga naghisgot nga ang kamatayon ug ang pagabanhaw ni Kristo ni resulta ni siya nga kita gimatarong sa Dios. Dili pinaagi sa maayong buhat, kundi gimatarong ta sa Dios pinaagi sa atong pagtuo ni Kristo. Sa iyang person. O sa atong pagtuo diha sa trabaho nga iyang giakumplisar dito sa krus sa Kalbaryo, mga igsoon. Og ang Biblia nagisgot sad nga ang iyang kamatayon, maingon man ang iyang pagkabanhaw, nagpakita kini siya sa dakong kadaugan ni Kristo batok sa gahom sa kangitngitan. So kini atong teksto karon, wala ni magpasabot nga ang kasakitan, ang kamatayon ni Kristo is kulang to siya. Alang sa atong kaluwasan. Tungod kay luwas na ta pinaagi ni adto. No? Ang atong teksto wala ni magpasabot nga nagkinahanglan pa og dugang nga mga sakripisyo og mga pag-antos para makumpleto ang atong kaluwasan. Sakripisyo og pag-antos nga nagagikan natong mga tao aron makumpleto atong kaluwasan. Unsa man ligi pasabot ani atong teksto? Ang gipasabot ani mga igsoon dili kaluwasan. Si Pablo wala siya maghisgot dinig kaluwasan.
kundili ang gihisgutan ni Pablo dinhi pagpangalagad. Ang gihisgutan ni Pablo dinhi ato ang pagpanirbisyo, ang atong pagpangabudlay, ang ato ang pagka magbubuhat diha sa parasan sa Ginoo. Balikon ako mga igsoon. Unsay gipasabot ni Pablo pag ingon niya, makatabang paghingpit sa wala matapos. Kung ato mahinumduman si Ginoong Hesus, nag-ingon siya sa iyang mga tinun-an nga ang mga sumusunod niya makasinati gyud sila og mga pag-antos nining kinabuhia. Ang rason nga nung makasinati ta og mga pag-antos tungod sa ato ang pagkahiusa ni Kristo. Tungod sa ato ang identification ni Kristo. I-note lang ninyo Juan 15 bersikulo 20 ngadto 21. Sa Mateo 24, i-note ninyo mga igsoon si Ginoong Hesus naghimo siya og pagtagna sa umaabot mga adlaw og niingon siya nga sa dili pa moabot ang takna nga mobalik siya mga kaigsuonan, ang mga Kristohanon o ang mga sumusunod niya makasinati silag hilabihan, walay sama nga mga kasakitan o kalisdanan sa kinabuhi. Unmatched nga suffering. Grabe. Apan balikon ko, ang kasakitan ni Kristo wala na magkinahanglag dugang para makumplito ni. Pinaagi sa tong kasakitan. Nga ang ato ang pagkadinawat sa Dios, ang atong acceptance diha sa Ginoo mga igsoon is nakadepende kung unsa kadako atong pag-antos. Kung dili mga igsoon, kita nga mga Kristohanon, makasinati ta og mga kalisdanan, makasinati ta og mga kasakitan for the sake of pagpakuyanap sa Ebanghelyo ni Kristo. Makasinati tag mga kalisdanan sa dihang ang matag usa nato naatay kasing-kasing sa pagpalambo o pagpauswag sa gingharian sa Dios. Sa dihang atong ipaambit ang maayong balita ni Kristo Jesus. Nasundan ninyo mga igsoon? Pakpakan na itong Ginoo niya na. Si Kristo nag-provide siya sa hingpit nga kaluwasan sa matag usa nga motuo. Amen? The moment nga nituo ka ni Kristo, na-response ka rightly sa gospel, pinaagi sa iyong pagtuo, pinaagi sa imong repentance, diha dayon, imong naangkon ang kaluwasan. Apan ang pangutanan ini, unsaon man paghimog response sa mga tao sa gospel, unsaon man la pagtuo, unsaon man la paghimog repentance kung wala sila makadungog ni ini nga gipaambit kini ngadto nila. Unsaon man la pagbatog kaluwasan kung walay mga nagdala sa imensahe ngadto kanila aron ilaha kining madungog nga giproklamar ang maayong balita. Roma 10:14 basahon nato. Apan unsaon man nila pagsangpit kaniya kung wala sila motuo. Og unsaon man nila pagtuo kung wala nila hidunggi ang mensahe. Og unsaon man nila pagkadungog kung wala kini iwali. Nakahinumdom na kag panahon sa imong kinabuhi, brother o sister, nga imong gipaambit ang imong pagtuo. Nakahinumdom na kag panahon sa imuhang kinabuhi nga wala kay kukahadlok nga imuhang gi-share ang kaluwasan. Nakahinumdom na baka og mga panahon nga makatudlo kag pipila ka mga tao, glory to God, nga makaingon ka, ako'y gigamit sa Ginoo ng mga tawhana. Sa dihang saway pagpanuko, ako silang gisuginlan. Mahitungod sa sakripisyo nga gihimo ni Kristo dito sa krus sa Kalbaryo tungod og alang sa mga makasasala. Karon ni pa man ta sa season nga naang COVID, di ba?
Kung pamanta, mas kiluag na pero naa pataron sa level 1. No? Maglakaw-lakaw ka diya sa kalsada, wala may mabadlong nimo kung di ka magsulo og mask. Pero musod ka pipila ka mga establishmento, badlongon ka, sir, pagmasir. Pero kung anha ka, wa na gid. Imuhan na ng kaugalingong prerogative ko magmask kag di address ka, kahibaw ka na apa COVID mga igsoon. Sa pagsugod ni ini mga COVID, mao ni siya, of course na mga nangagi nga mga outbreaks, nanay ni agi nga mga pagkuyanap og mga sakit sa mga nangagi nga mga panahon nga naka-record sa history. Pero karon lang nahitabo mga igsoon nga nakalitan ang kalibutan aning COVID-19. Og wala gyud sila'y tambal nga ikatambal ani, og wala sad sila'y vaccine pa nga ika-apply para mag-prevent sa mga tao nga dili masakit og COVID. Ug tungod kay grabe man kayang epekto tibuok kalibutan. Adunay mga eksperto nga nigahin silag panahon para ilahang madiskubrihan unsa man gyud ang cure ani. Dunay mga eksperto nga nigahin silag panahon para ilahang madiskubrihan unsa may magamit nga anti or vaccine para sa sakit nga COVID-19. O kini mga tawhana, mga igsoon is nirisgo sila sa ilang kaugalingong kinabuhi mismo. Nagtuo ko nga 24 hours, grabe ilang paghimo, round the clock. Nabiyaan na nila siguro ang ilang pamilya o ang uban pa nila nga mga buluhaton. Nag-suffer sila para ilahang madiskubrihan ang mao nga cure. O praise the Lord, wala kay magdugang, wala kay magdugay, niabot diri sa atoa ang vaccine. No? Anya kita dinhi na baksina na, ang uban naka-booster na. No? Praise God, mga igsoon. Pero ang ilahang trabaho, wala siya pulos, useless siya. Kung walay mga tao nga nirisgo sad sa ilang kinabuhi. Walay mga tao nga ni-sacrifice pod para ilahan ning dalon ang finished work nila ngadto sa nagkalain-lain nga mga dapit nga naapektuhan sa COVID-19, apil na ato ang nasod nga Pilipinas mga igsuon. O uban pa nga mga third world countries, bisan gani ang mga dato nga mga nasod, nag-una-una sila para makabaton lang sila ni ini. Walay pulos kung nagpabilin lang sa laboratory ang ilahang na diskubrihan nga cure o vaccine mga igsoon. Pero katong nidala ni ini, wala to sila maka-add sa trabaho sa mga eksperto. Wala sila, kompleto na to siya. Wala sila gikatampo o gika-add para makomplito ang maong nga cure mga igsoon. Ang ilaha lang is to carry ani, pagdala ni ini nga to sa mga dapit nga nagkinahanglan ni ini. O sa ilang pagbuhat ni ini, kinahanglan sila nga magpangabudlay. Kinahanglan sila nga maghago, magpatulo sa ilang singot o maghimo og mga sakripisyo. Balikon ko mga igsoon, ang kaluwasan nato hingpit og kumplito na pinaagi sa kamatayon ni Kristo Jesus mga igsoon. O gisecure gyud ni Ginoong Hesus mga kaigsuonan, walay kulang didto sa krus sa Kalbaryo. Amen? O kita nga ni akaron dinhi mga sumusunod man ta ni Kristo, dili ba? Kahinumdum ko akong wali dinhi ato miagi na kung dinhi ko is the cost of discipleship. Ang bili sa pagkasumusunod ni Kristo. Mga sumusunod ba ta ni Kristo mga igsoon? Mga disciples ba ta niya? Angay nga di ta malimot nga ang bili sa pagkasumusunod ni Kristo is atong dalon ang offer ni Christ alang sa kaluwasan ngadto sa mga tao nga nagkinahanglan niini. Sugod sa ato ang mga circles, sa atong pamilya,
sa atong mga friends, sa atong mga kauban sa trabaho, sa atong mga kauban sa negosyo, mga tao nga doon na chance of encounter, mga kaigsuonan, nga tos to mga katilingban, o sa pagbuhat na to ni ini, dili ni siya sayon. Sa pagbuhat na to ni ini, mga igsoon, maka-experiensya ta og persecution, maka-experiensya ta nga i-reject ta, mga kaigsuonan, og mag-suffer ta tungod og alang ni Kristo Jesus og para sa iyang iglesia. Pero si Pablo dinhi sa iyang gisulat ni siya mao nga bahin sa kasulatan, wala lang siya maghisgot mahitungod siyang suffering. Sa iyang pag-antos ganin siya nag-antos jud kog maayo. Kung dili kung nakabantay mo, niingon si Pablo nga nag-suffer siya joyfully. Malipayon siya sa iyang pagpangabudlay. Malipayon siya sa iyang paghago para sa paglambo sa gingharian ni Kristo Jesus, mga igsoon. Nagmalipayon siya sa iyang kasakitan for Christ's sake. Basahon ito yung Colossians 1:24, unang part. Kahibaw mo diin ni gisuwat ni Pablo. Gisuwat ni niya sod sa bilangguan. Og niingon si Pablo, og karon gikalipay ko. Malipayon si Pablo. Og karon gikalipay ko ang akong mga pag-antos tungod kaninyo. Si Pablo, mga igsoon, nagakalipay siya. Ano ka? Nagtuo ko, number 1 is, kahibaw siya nga nagkinabuhi siya nga nagpahimuot siya siyang agalon. Nagkinabuhi siya seeking the pleasure of his master. Nagkinabuhi siya nga nagmasinugtanon sa iyahang amo o sa iyang agalon. Og dinhi nagakalipay san si Pablo tungod kay nakahibaw siya nga ang iyang pagpangabudlay nakatabang sa mga kaigsuonan dito sa Colossus, aron mabuka ang ilang mga mata, aron makakita sila sa kaanyag sa kamatuoran na maghatag nila kagawasan, mga igsuon. Naa si kalipay nga gigamit siya sa Ginoo, aron nga ang mga magtutuo sa Colossus nga nakasinati og mga kalisdanan og mga pag-antos tungod sa ilang pagtuo, mga igsuon, pinaagi siyang pagsulat. Isip usa kabahin siyang pagpangalagad kang Kristo, mga kaigsuonan, nakatabang siya nga sila mo stand firm sa ilahang pagtuo as they suffer, mga igsuon. Nga nibarog sila, padayon sila, mga igsuon, bisan pag-unsay unos nga mabot sa kinabuhi. No? Importante day nga magdasigay ta. Karong si manaha, kinsay imong nadasig? Nakadasig ba kaigsuon? Usahay na mo text na to, Sister Brad, paki-pray ragog ko ani. Nya maingon ra batag, yes, mag-pray ko nya wa gid mo gi-pray. Nay mga panahon, mga igsoon nga kita angay nga sensitibo ta. Kay walay aksidente diha sa Ginoo. Ang tanan naa say mga katuyuan. Asa man kay dapitan niya gibutang. Gibutang ka niya diha, mga igsoon, sa imuhang workplace, sa dapit sa imuhang pagnegosyo. Asa man ka, lula man ka, lulo man ka, anak man ka, asawa, igsuon man ka, gibutang ka sa Ginoo diyan dapita, dili aksidente nga naa ka dinha, kun dili aron imong kinabuhi maka-create siya impact sa mga tao nga nagpalibot nimo. Nga sila makaila sa atong Ginoong Hesukristo, pinaagi nimo. O kung ang imong circle is mga magtutuo ni Kristo, naa ka diha para mahimo kang kadasig ngadto sa uban, mga igsuon. Amen? Si Pablo, grabe iyang kalipay. Si Ginoong Hesus naghisgot sad siya sa iyahang wali sa bungtod. Sa Mateo 5:11 ngadto 12 dagingon. Bulahan kamo kon bugal-bugalan og daog-daogon sa mga tao. Og butang-butangan sa tanang matang sa kadaotan tungod kanako. Laliman ka ning bulahan? Kay ba mo sa ning malipayon kaayo ka? Kinsa man ang klase nga tao nga malipayon kaayo kung bugal-bugalan, daog-daogon, butang-butangan sa tanang matang sa kadaotan. Kita ra mga Kristohanon. Amen? Ang mga unbelievers, mga igsoon, lahi ilang response.
Kini siya bully man ni. Bulahan ka kung gibully ka. Karon sa gawas doon ay balita dito nga gimasakir. Daghang king patay mga estudyante na asay maestra. Unya matod pa sa report nga ang murderer o ang nagpatay doon na sa history nga gibully siya. Pero kita mga igsoon kung gibully ta, gibugal-bugalan, gidaog-daog, gibutang-butangan ta sa kadaotan tungod kang Kristo, bulahan ta. Amen? Inaimong tapad, bulahan ka sis. Bulahan ka brad. Nindota no? Bulahan ta. O niya, giingon din sa versikulo 2, sige klaro pag yun, usahay ko di ta kasabot unsa ng pulong bulahan. No? Ingon din ni, paglipay o pagmaya. No? Paglipay o pagmaya kamo kay dako ang ganti nga gitagana kaniyo didto sa langit, giingon usab nila niini pagpasipala ang mga propeta nga nahiuna kaninyo. Atong buhaton mga igsoon is, kung ato-ato lang, mo give up kita. Diba? Kaya naman tayo limit. Samtang nagsulo pa tining lawas nga madunoton o tinunglo sa sala mga kaigsoonan. Apan mo daog ta, maka-overcome ta, o maka-endure ta mga igsoon, pinaagi sa balaang espiritu nga nanimuyo sa matag usa ka nato. O ang balaang espiritu mga kaigsuonan nga niya sa matag usa ka nato, siya ang maghatag kanato gahom ug kusog. Dili lang to endure, kundi to rejoice in our suffering. Dili lang sa paglahutay, kundi malipayon ta nga naglahutay mga igsoon samtang nangalagad ta ni Kristo Jesus. Amen? Pagkanindot sa kinabuhi na to, na ang provision sa Ginoo. May mga panahon na atay pangayoon sa Ginoo, buotan man gyud ang Ginoo, motubag man gyud siya yes. Pero may mga panahon nga dili sad. Pero kung naa kay gipangayo sa Ginoo, nya wa niya gi-grant nimo, naay usa ka butang nga dili gyud ihikaw sa Ginoo nimo. Mao na iyang grasya. Matag adlaw ayaw gyud kalimot pagpangayo sa grasya sa Ginoo. Kay ang grasya sa Ginoo mga igsoon, mao na siya'y maghatag natog kahimuan na makapadayon ta ngadto sa unahan. Bisan sa tong pagsimba nining kahaponon. Mawita na song, Only by grace can we enter. Dili ba? Sa samang paagi, only by grace nga maka-endure ta. No? Nga maka-joyfully endure ta mga igsoon. Involved na ba mo sa ministry tanan? Kaganinang buntag sa service nato dito sa church nato sa local church sa downtown. Akong gi-encourage ang tanan nga mo join og small groups. O nya nagpabutang ko og table sa gawas. O nya na sila mga bond paper nga naa dito ang mga ministry namo small groups. Kaya ako naobserbaran nga ang mga nangapil og small groups, mga workers ra pod. Ang makitaan ako sa intercessory, ang makitaan sa young adults, ang makitaan sa mensel, ang sa couples, maura work group ra gihapon. No? Ako silang gi-challenge nga mo join sila, no? Mo tanong ko nyo. Apil na ba mo og small groups, Maigson? Apil mo. Ha? Kung naa mo yung mga ministry dinhi nga mga small groups, no? Accountability groups na ninyo. Wala na kana mao nga mga ministry, wala na magkinahanglan ninyo. Kamo mo'y nagkinahanglan anang mao nga mga ministry. Kay dinha mga igsoon, ma-nurture mo sa inyo ang kinabuhi sa pagtuo. Siguro naa mo sa ministry. Unya nakasinati mo nga gisaway mo. Usa may imong buhaton. Ay, di na ko simba, oy. Mabalhin ko dito, speakers, alibing order bitaw to dito. Daghan kayo mga Kristohanon nga samaran ang kasing-kasing. No? Unya, ni-quit sila sa pag-serve, ani mao nga lokal nga church. Nibiya. Unya, wala lang sila mibiya sa church.
Sa kadugayan, di nato sila igdungog tungod kay niundang na sila sa ilahang commitment diya sa Ginoo. Ilahan na lang gikalimtan ang ilang mga gisaad o gipanumpa sa Ginoo katong higayon bitaw nga una gid nila na encounter ang Ginoo. Kalimtan na lang mga igsoon. Daghan kayo mga gifted nga mga ministros Ginoo. Mga tao nga makahandle sa word. Nga nibiya sa ministry tungod kay nakasinati sila grabe nga pagpanaot. Grabe nga pagpanaway. Unsa may imong buhaton ka maka-encounter ka ani? No? Siguro wala pa. Pero maabot gyud ang adlaw nga kanang makasinati ka ana. Nagwali bitaw ko sa nag-share ko sa small groups nako ba sa mga workers. Ako silang giingnan nga kanang karon wala pa ma-offend nako no. Paabot lang maabot lang adlaw nga masilo mo nako. Og mahitabo gani duhari pa ingnan nato ana. It's either mo grow ka or mo biya ka ani nga church. No? So unsa may buhaton nimo? Siguro moingon ka, ang akong buhaton, Brad, is makigstorya ko sa tao gani buhat aning slander o dining pag-criticize nako. Ganahan ako nga ako makigistorya ko niya heart to heart para maklaro gyud ug matin-aw niya akong side. Hopefully nga ma-restore ang amo ang intimasiya as brother and sister diya sa Ginoo. Maayo nang buhaton igsoon. Nindot na siya. Pero ang una nimong buhaton makasinati gay kaana is to rejoice in the Lord kung makasinati ka niya. Og ayaw quit, ayaw give up sa imong ministry. Padayon. Og isipa na siya nga pribilehiyo nga nakasinati kag pag-antos tungod og alang ni Kristo. Pilipos 1:29 kay gihatagan kitag pribilehiyo dili lang sa pagtuo ni Kristo kundi sa pag-antos usab tungod og alang kaniya. Amen. Kung mo-endure ita sa ato mga trials, kay mahitabo magyud na siya. Kung ni-endure ta joyfully sa ato ang mga trials for Christ's sake and for the church, atong napataas si Kristo. O kung ato mapataas si Kristo, nagmatinod-anon ta sa pagpangalagad niya. Tanaw lang ito sunod na pangutana. Sa unsang paagihan nato mapataas si Kristo diha sa atong pagpangalagad kaniya. Number 2, ikinabuhi ang pagkapinili isip sa lugoon ni Kristo. Una sa tanan mga igsoon naatay proper view sa Ginoo. Nakita na to ang iyang pagkamahimayaon, ang iyang pagkahalangdon. Og angay nga naasad tay proper view sa atong kaugalingon. Nakakita ta sa atong kaugalingon nga mga sulugoon ta ni Kristo. Sa inyo ha mga trabahuan, nama mo mga ID, dili ba? Pero dili na mo ang tinuod nimo nga identity mahigsoon. Ang tinuod nimo nga identification is servant ka ni Christ. You are appointed. Pinili ka nga sulugoon ni Kristo. Og angay nga sa dihang makita nato nitong kaugalingon nga sulugoon day ko ni Kristo, magkinabuhi ta sigon ani. Magkinabuhi ta kung unsa og kinsa ta. Pwede ka nga boss ka sa imong trabahoan. Pwede mga igsoon na kinabita magbinut-an ta o niya paubos tas tong kaugalingon, tinuod man gyud nang sa Ginoo nga iyahat tang ipataas. Kung asa man kadapita giangat sa Ginoo ayaw kalimot. Sa lugoon gihapon ka ni Kristo. Kung nahimo man kang boss, butangi siyag servant boss. Mao na siya nga kung kita diri sa mga sa church, di ba? Ato mga Christian leaders, servant man na sila, no? Dili man ginaingon nga mga boss, servant leaders na sila, no? Basahon natong Colosas 1:25 nagingon. Gihimo ako sa Dios nga sulugoon sa iglesia
O gitugyan niya kanako kining buhata alang sa inyong kaayuhan. Kining buhata mao ang pagsangyaw sa hingpit sa iyang mensahe. So pangutana mga igsoon, sa unsang paagiha si Pablo na himong sulugoon ni Kristo? Nihimo ba siyag ni apil ba siyag pasulit? Nihimo ba siyag ni take ba siyag exam? Wala. Kundi nag-ingon sa Galacia 1:15 inout lang ninyo, niingon si Pablo nga siya gilain na siyang daan sa Dios bisan ni atong panahon nga naa pa siya sa taguangkan siyang inahan. Giset apart na siya. Bisan pa didto pa siya tiyan siyang mama. Inote ninyo buhat 9, naka-record din ang istorya sa conversion ni Pablo. Diin sa lihang nagbiyahe siya sa dalan sa Damascus, doon na siya intensyon sa pag-pursue o pag-persecute sa mga believers ni Christ, sa mga sumusunod ni Kristo, apan diha mga igsoon sa wala niya damha iyahang nahinagbo ang Ginoo. O niya gihambol siya sa Ginoo. Na nabuta siya. Unya gitagaan siya direksyon sa Ginoo adto niini mao nga syudad. No, kung atong lakturo ng istorya. Unya didto ni adto mao nga syudad, ang Ginoo nagpadayag siyang kaugalingon ngadto kang Ananias. O giingnan niya si Ananias, kung mahinagbo nimo ni maong tawahan na itapion ang imong ulo ngadto kaniya aron mahibalik ang iyang pananaw. Check na niyo sa buhat 9 maigsoon. Unya si Ananias murag kuyawan siya. Murag hesitant siya. Tungod kay nabaniog ni siya si Pablo o si Saulo pa man ni siya ni panahon na. Nabaniog siya nga daw sa mura siya birdugo. Para sa mga magtotoo. Pero giingnan sa Ginoo si Ananias. Basahon na to. Buhat 9:15 ngadto 16. Ang Ginoo miingon kaniya, adtoa siya kay gipili ko siya aron mag-alagad kanako og sa pagpaila sa akong ngalan ngadto sa mga dili Hudiyo og sa mga hari ingon man sa katawhan sa Israel og ipakita ako kaniya ang tanan nga iyang pagaantuson tungod kanako. Mao ni ang pamaagiha sa unsang paagi na himong sulugoon si Pablo ni Kristo Jesus mga igsoon sa pagpakuyanap sa ebanghelyo. Dili siya volunteer siya. Usahay gud himuon na tong excuse nga dili ta kanang committed gyud sa ato pagpanirbisyo. Ay volunteer man gud ko diha gud. No? Di man jud ko full time, wa man jud ko ni commit gyud, volunteer ako. Pero si Pablo mga igsoon wa niya gitan-aw iyang kaugalingon nga volunteer lang siya. Kundi gitan-aw niya iyang kaugalingon nga pinili siya sa Ginoo. Ikaw igsoon unsay tan-aw nimo sa imong kaugalingon? Kaya kung ako'y paistoryahon, mahitungod nimo, pinili ka sa Ginoo. Kaya na imong tapad, pinili ka, brad, sis. Ingon sa Diyo, ayaw kong piliyo. Dili ni mao ang choice of career ni Pablo mga igsoon, kundili ang kamot ni sa Ginoo nga nagpanlihok siyang kinabuhi. Nga ang Ginoong Hesus niingon niya, alagari ko. Kung ang Ginoo motawag nimo og mayong alagari ko, sa may buhaton ni migsuon. Of course, may ito, mga lagad ko nimo Lord. Siguro maingon kasi mo galihon, may ragid, wa ko gitawag sa Ginoo pagka-ministro. Wa ko gitawag, may ragid, wa ko kadungog sa calling ni Lord diya sa ministry. Istoryahan ti kaigsoon sama sa unggiyon ganina kung Kristohanon ka og moingon ka nga nakaila ka ni Kristo isip imong personal nga manunubos nan gitawag kas Ginoo diha sa ministry. Gipili kaniya nga mga lagad maigsoon.
Kanindot no, kamutanan nga niya dinhi mga workers mo. Nag-serve mo sa buluhaton sa Ginoo. Not necessarily nga tanan magwali, tanan magduyog, pero nagtuo ko nga kitang tanan naatay lugar og dapit diha sa lawas ni Kristo nga makapangalagad taniya. Kitang tanan nga niya ning kahaponon gipili o gitawag kita para mangalagad sa atoang manunubos. Kung unsa man ang hiyas nga gihatag niya nimo pangalagad sa Ginoo, unsa man ang resources nga gipiyal sa Ginoo nimo gamitan na siya. Kung asa imong bahandi, tuwa sa imong kasing-kasing ibutang imong bahandi para sa paglambo sa gingharian ni Kristo. Wala man siguro ka gitawag pagwali o pagtudlo, pero ang Ginoo naagyud siya calling nimo, gipili ka sa Ginoo igsoon. Dili aksidente nga niya ka nining kahaponon karon. Og manghinaot to kining mensahia, igo ni siya sa pagpukaw sa imong kasing-kasing. Para mo barog ka og moingon ka, Lord ni ako, gamita ko Lord. Unsaon man nato pag kinabuhi diya sa pagkapiniling sulugoon sa Ginoo. Kung ang Ginoo magtawag nato para mangalagad niya, i-equip sa taniya. Og i-empower sa taniya. Nabito ko'y membro may igsoon, worship leader na mo. Pag-commit niya, kana iyang tingog, di gyud maduyugan. Purtig yung yabaga gyud. Murag mag-uol mi, inig ka Domingo, so kanino. Pero kahibaw may igsoon, karong purti na nindotag tingog. Bugnaw kayo, murag tingog sa anghel. Lagi. Katingalahan kayo. Daghang yung kayo niingon nga, ni-commit man na sa worship team mo, nga kiob di man na iya ha. Di maduyugan man ang iya ha. Pero ang Ginoo mga igsoon mo, gamit siya ni adto mga tao nga dunay willingness nga magpagamit diya sa Ginoo. I-fulfill unsay calling sa Ginoo nimo. Ayaw pagsalig sa imong kagalingon, paghinalig sa gahom sa balang espiritu og salig kanunay sa atong Ginoong Hesus nga siya mo'y moakumplisar sa iyang buluhaton. Ikaw mo'y gamito niya. Og labaw sa tanan, ayaw ibuwag imong kaugalingon sa Ginoo. Maon nay top priority nato. Kay doon nay tendency nga ang ato ang focus naa sa atong ministry. Nag-serve ta sa ministry pero wala ta mag-serve sa ato ang Ginoo mga igsoon. Kay ang atong ministry mao na atong Ginoo. Kinahanglan nga ato ning ikinasingkasing ang gisulti ni Ginoong Hesus sa Juan 15:4-5 basahon nato. Ingon siya, pabilin kamo kanako ug ako magpabilin kaninyo. Gawas kung magpabilin kamo kanako, dili kamo makabunga, ingon nga ang usa kasanga dili makabunga, gawas kung magpabilin kini sa punuan. Ako ang punuan sa paras, ug kamo ang mga sanga. Ang magpabilin kanako, ako diha kaniya mamungag daghan, kay kun wala ako, wala kamoy mahimo. Sugdi igsoon sa pagtan-aw imong kaugalingon. Kitaa imong kaugalingon nga ikaw is pinili nga sulugoon ni Kristo. Buhata unsa man ang tahas nga gipiyal nimo. Kung maglibog ka unsa may kung buhaton. Duol sa mga responsible brethren diri para magiyahan ka asa kadapita magamit sa ministeryo igsoon. Og joyfully i-endure ang imong commitment o pangitaa kanunay ang kahimayaan sa Ginoo. Ang atong ministry dili na mahitungod nato, kundi mahitungod na siya sa pagpataas sa atong Ginoong Hesukristo og nianang paagiha masuta og masukod ang pagkamatinud-ano nimo sa iyong pagpangalagad niya. Sunod mga igsoon. Sa unsang paagihan nato mapataas si Kristo diya sa atong pag-alagad kaniya. Isangyaw ang mensahe sa Dios. Kolosas 1:26-27 nag-ingon,
nga gitago niya kaniadto apan gibutyag niya karon ngadto sa iyang katawhan, kay ang laraw sa Dios mao nga ibutyag niya ngadto sa iyang katawhan ang iyang bahandianon ug mahimayaong tinago nga iyang giandam alang sa tanang katawhan, ug ang tinago mao nga si Kristo anaa kaninyo nga nagpasabot nga makaambit kamo sa himaya sa Dios. Si Pablo nagtawag siya mensahe nga tinago na gibutyag na. Og ang unod siya mensahe mao nga ang mga Hintil, dili mga Hudiyo, mahimong kauban na sa mga Hudiyo, mahimo silang kabahin sa usa ka lawas ni Kristo Jesus. Dili ni siya usa ka tinago tungod kay gamay rin na hibaw, kundi tinago ni siya tungod kay kaniadto wala ni mabutyag. Apan karon gipadayag na siya sa pulong sa Dios. Ang Dios nagpadayag niini diha sa iyang pulong. Bisan sa karaang tugon pa, gitagna ng daan ng kaluwasan sa mga dili magtotoo. Sa diyang si Pablo niingon, ug ang tinago mao nga si Kristo anaa kanyo, ang gipasabot ni Pablo si Kristo anaa diha sa mga Hintil. Kahibaw ba mo nga usa ni siya ka maanindot ug mahimayaon nga kamatuoran para sa matag usa nato? Nga angay mapasalamaton ta sa Ginoo tungod kay di biya ta mga Hudiyo, kundili mga Hintil ta mga igsoon. Apan karon nahimo tang isig ka partakers sa eternal promises sa Ginoo, kauban sa iyang mga piniling katawhan nga mga Hudiyo mga igsoon. Sawa pa ang krus ni Kristo, ang mga Hintil gikonsider sila nga second class lang nga mga lumulupyo sa gingharian. Ang mga Hintil, pwede sila mahimong proselyte ngadto sa tinuhuan sa mga Hudiyo. Pero makasulod lang sila mga igsoon sa templo ngadto sa gitawag, kutob sila dito sa hawanan alang sa mga babae o sa mga Hintil. Dili gyud sila makasulod ngadto sa inner court. O dito sa hawanan sa mga babae o sa mga Hintil, doon na dito'y partition. Murag koral nga tagahawak ang gitas-on mga kaigsuonan nga nag-ulang nila ngadto sa mga Hudiyo nga mga lalaki. Apan kahibaw ba mo kining maong nga wall of partition, natangtang ni siya o na-remove ni siya pinaagi sa kamatayon ni Kristo Jesus mga igsoon. Tungod kay ang krus ni Kristo mo'y nag-abli sa Ebanghelyo alang sa tanang mga tao, Hudiyo man o mga Hintil. Ang tanan is in equal standing at tubangan sa Ginoo. Basahon to Colossus 3:11 nag-ingon. Tungod niini wala nay Hudiyo og dili Hudiyo, mga tinuli og dili tinuli, mga luog, mga langyaw, mga ulipon og dili ulipon. Kay si Kristo mao ang tanan og anaa sa tanan. Si Kristo mga igsoon naa sa tanang magtotoo. Og ang tanan mga magtotoo anaa ni Kristo. Sa church, walay labaw o walay ubos, walay diskriminasyon mga igsoon. Sa atong church sa Living Word downtown, daghan dito mga ex-convict. Daghan dito mga gikan sa prisuhan. Nasa mga professionals, pero dito mga igsoon, ang tanan parihara. Diha ni Kristo nga naglantaw sa ato ang paglaom sa himaya. Nagtuo bagyod ka nga naa si Kristo nimo? Ang langit bagyod mo ay imuhang gilantaw nga mo ay imong hope of glory. Kung mauman gani na siya mga igsoon, angay nga dunay kalahian sa iyong pagkinabuhi. Mas makantigo ka mo pa ilob. Maka-overcome ka sa mga trials sa imong kinabuhi. Sa imong mga depression, sa imong mga frustration, sa imong mga disappointment, sa mga kasuko. Og mas mugahin kag panahon diha sa Ginoo. Mulawom ka sa imuhang personal nga debosyon sa Ginoo igsoon. Kung maon na imong kasinatian. Og niana mo kasinatian naghatag nimo og dakong tinguha sa pagpaambit niini ngadto sa uban kung unsa imong kasinatian ni Kristo na ni anang paagiha imong gipataas si Kristo mga igsoon og nagmatinud-anon ka sa imong pagpangalagad ngadto niya. Amen? Agi pagtapos mga igsoon.
Gitan-aw ba nimo imong kaugalingon nga alagad ni Kristo? Nagmatinud-anon ba ka sa pagpangalagad niya? Nagmalipayon ba ka nga nagpadayon sa pagpangalagad ni Kristo? Kung wala igsuon, karong kahaponon, paghimo og bag-ong panaad niya. Kung wala pa si Kristo sa imong kinabuhi, duol niya. Kay ang tanyag sa kaluwasan, hangtod karon anaa pa. Ang imo rang gikinahanglan, mutuo ni Kristo. Maghinulsol sa iyong mga sala. Mudawat niya nga mo imong personal nga manunubos o Ginoo sa imong kinabuhi. Og paghimo og pagpanugyan ngadto niya. Amen? Pakpakan na itong Ginoo maigsoon. Magampo ta. Ato'y duko, ato mga ulog, ato'y piyong, ato mga mata. Langit nung Amahan, salamat kay Lord nining kahaponon nga ikaw nakig-uban namo sa among panimbahon, Ginoo. Nagampo ko nga imong pulong di nimo labayng kawang. Kundili maakumplisar niini ang mga katuyuan, Lord. Nga imuhang giandam ng daan gikan pa kaniadto. Nagampo ko nga ikaw magahikap sa kasing-kasing nini mga kaanakan nimo nga niya karon ning kahaponon, Lord God. Dala sila sa dapit nga sila, Ginoo, mohimo og hingpit nga pagpanugyan nimo. Og mo kumitar sila diha sa pagpangalagad nimo, Lord. Amahan, tagbuha ilang mga panginahanglanon. Panalangini sila financially, materially, physically, labaw sa spiritual blessing, Lord. Panalangini ilang mga trabaho, ilang mga negosyo, ilang pag-eskwela, ilang mga relasyon. Ilang panimalay, pandungi sa iyong pabor o sa iyong panalipod. Unsa may nahuman na mo ning kahaponon, ang pinga na mo nga mabalik nimo ang tanan dungog himaya sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen.